가만히 눈이 내려요. 세상에서 가장 따스한 눈이 내려요. 머리 위로 떨어지는 눈꽃송이, 천지를 하얗게 가리는 은혜 감사. 하얀 눈이 온 땅을 모두 덮으면 세상에서 가장 따스한 밤이 내려요. 먼 옛날 다시는 물로 세상을 벌하지 않겠단 약속으로 무지개 주셨다지만 사실은 너네 주셨어요. 그땐 죄와 사람을 물로 쓸었지만 이제는 그 모두를 덮어주마, 가려주마. 긴 밤을 후회로 쏘가리로 내리는 하늘아버지의 사랑, 하얀 도화지에 펼쳐진 끝모를 살아. 눈이 내려요. 세상에서 가장 포근한 눈이 내려요. 머리 위로 떨어지는 눈꽃송이, 천지를 하얗게 가리는 은혜 감사. 그땐 죄와 사람을 물로 쓸었지만 이제는 그 모두를 덮어주마, 가려주마. 긴 밤을 후회로 쏘가리로 내리는 하늘아버지의 사랑, 하얀 도화지에 펼쳐진 끝모를 살아. 세상에서 가장 포근한 밤이 내려요. 세상에서 가장 따스한 눈이 내려요.
We have been called to follow Christ. We are to preach, we are to teach, we are to fight. So where you lead me, I will go. Touch my lips, by your strength I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, who will go for us? I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, here am I. Send me, Lord, I will go. Because my eyes have seen the King, I must tell all the world, worship Him. In all the nations, in all the world, where He sends me, yes, I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, who will go for us? I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, here am I. Send me, Lord, I will go. I will go, I will go. Who will go for us? I will go. I will go, I will go. Here am I. Send me, Lord, I will go. I will go, I will go, I will go. Stand up for Jesus, yes, soldiers of the cross. Lift high His royal banner, it must not suffer loss. From victory to victory, His army shall He lead, till every foe is vanquished and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the trumpet call obey. For today mighty conflict in this His glorious day. Yea, the other men now serve Thee against unnumbered foes. Let courage rise with danger and strength to stand oppose. Stand up for Jesus, stand in His strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Put on the gospel armor, each piece put on with prayer. Where duty calls or forger, be never wanting there. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor song. To Him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally.
able to restore my soul. Come and make me whole. Breathe on me, power of God, come in and change me. You are all I need, Holy Spirit. Breathe on me. I'm ready to surrender, to give you all my life. No matter what the cost or sacrifice, reveal to me your calling, cleanse me from my prideful ways. Use me now, I pray. Breathe on me, power of God, come in and change me. You are all I need, Holy Spirit. Breathe on me. I will say of the Lord, He is my strong tower, my rock and my fortress, in whom I trust. In times of the storm and in tribulation, He is my help and my salvation. Breath of God, restore my soul. I will say of the Lord, He is my strong tower, my rock and my fortress, in whom I trust. In times of the storm and in tribulation, He is my help and my salvation. Breath of God, restore my soul. Breathe on me, power of God, come in and change me. You are all I need, Holy Spirit. Breathe on me. Ang atong tema karon mao ang binata kayo gani kanibahin sa pag-ampo. Ato ni makita diha sa unang Tesalonica 5:17 nga ang pag-ampo sa walay paghunong. Ato sa ilo katong maulong ana sa pag-ampo. Lord Jesus, daghan kay salamat Ginoo sa mga walang pulong nga magpadangat ka namo. Diin ikaw Ginoo ang mo hanay ni Ginoo sa among ipit-ipit ninyo Diyos. Tagali kami Ginoo o kahusay, kalinaw o ang pagsinabtanay sa usa-usa. Wala kami mahimo Lord God, kung ikaw mag-auwan ka na. O sa kinta na Diyos, ang pili pasalamatan, pinagin ka ni mo kay Jesus sa mga personal o binalorgas. Amen.
Karong panahon nga isuon, kini pag-ampo gamhanan jud. Labi na gyud karon sa sitwasyon nga pandemic ta. Way tao gyud nga dili hugot ang pag-ampo niya. Kanang mabata man matiguang as bata kang kamao na musulti, mag-ampo na gyud kay ngano man mahadlok kaning COVID na ron. Kaya labi na daghang kay Ginoo, namatay si Kuan. Classmate ni Grace daghang kay namatay. Laman, ilang taon na wa ka ginhawa. Awa na hadlok na dayon. So sintang Ginoo, sampil na Ginoo nga kanang murag kanunay na gigaampo, wa na gihunos pag-ampo nga tao. Paminaw ko lang kay kanang mahadlok ni mamatay. Kay di alam-alam na kamatay nga tao kung aning COVID karon. Mao ni nga bahin ning pag-ampo, dako yung gahom ang pag-ampo. Basta hugot lang yung pag-ampo kinasing-kasing dyan. Unya, tungod sa kakuyaw sa kahadlok, sa virus nga mikatap sa tibok kalibutan, way gipili, mabata man o matiguang mamatay dyan. Pasawa lang yung kay pag-ampi sa imong kinabuhi, way ginikayan, way kuan yun, ato ito, way mas niya, way kuan ko, kuan lang yun ba kay unjog ko, labi na yan. Tampok ako kay lawas yung mauni, pero wasa kay bao nga ang mikrobyo na anak bisag asa, pero kay gasalig siya kaugaling, way pagsalig sa Ginoo niya kaugaling bisaligan. Sa nitabo, mamayo man kag lawas, babatanon man ka, o maunsa man ka, taktan ka anang sakita, o wag gyud kay ani, wag gyud kanang gi-special Ginoo nga kini gikuni buhaton. Kita nagdala sa itong kaugalingon ng panahon na inubanan sa itong pag-apos Ginoo, kita magalikay kayo din maong kalinya. Nga po sa mga isuon, diha sa 1 Thessalonians 5:17, gitudloan ta diha sa pag-ampo nga wala kay paghunong. Kung sa gikinahanglan yun nga, magamay nga gikinahanglan, madako nga kinahanglan, uwa tayo gikina sa Ginoo, sa magkanunayon yun ang atong pag-ampo diha kaniya. Huwag kita paghunong pag-ampo ng panahon na yun. Kunya, iyan ang gitudluhan diya pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Diya sa itong Biblia, ang atong gabay, ang atong guide, ang atong unsay ang atong buhaton, unsay dili natong buhaton, unsay mga muna sundanan din sa itong kinabuhi ron din sa itong Biblia. Kay, o di ka magbasa Biblia, paturagas ka natong kinabuhi. Wa na tayo kay ba unsay atong palungan, unsa ta. Muna nga, luna din tayo guide sa itong kinabuhi, masalig sa itong kaugalingon nga, kamaon bitaw ko. Amaw bitaw na, ay nana bitaw na. Di yun, magbasa kita kanunay sa Biblia, ato yung barugan, ato yung puyan, unsay gisultis Ginoo kay kini diha mao ni naggiya nato sa inadlaw nato pagpanginabuhi ni kalibutan. O pinaagi sa biyana kita itudloan sa maayong mga buhat, pagdaog sa kasiguruhan, o makabaton kita sa kinabuhing maragaya. Malipayon yung kahit ang mga iso na binasita basa o Biblia. Muragaan ka itong kaugalingon, malipayon kayo ta kay nga naman ang Ginoo nakikistorya man nato, nakisulti man nato. Muna nga nindot kayo paminahon kung kita nagasunod kayo po sa iyang pag-istoryahan nato. Mauna nga mo iningon nga doon na kita kinabuhing maragayahon. O doon sa kita pagpugong sa kaugalingon, makapugong na kita sa inay itong buhaton nga, bato ito, ay lang kay dumog yung kayong dia napita niya ka ng kuan. Nung makapugong tag asa tapadulong, makapugong tag mo sa itong huna-huna nga dili maayo. O makaambit po ta sa pagtuo nga doon na tayo dakong pagsalig sa Ginoo. Ato yung isalig atong kaugalingon to sa Ginoo, o makabarog yun ta sa itong kaugalingon nga doon na tayo hubog yung pagtuo pagsalig ato niya ang Ginoo sa kanunay nagauban kayo kanato. O kinahanglan ni Iso nga makabaton kita o kaiso. Iso kita kanunay sa pagbarog sa atong pagtulunan. Iso kita kanunay kung unsa ta karon nga mga labi na rin karon nga sa pandemic, unsa ta atong pagtuo, unsa nga ato ang barugan, ato gyud ang tindugan, ato gyud barugan, unsa ato gituhuan, unsa ato ang gidili, unsa ato mga kuan, ato gyud ang sundon. O, doon na tayo kalikon. Mao na sa itong kaisog, lig-on yun ta. Kinalang lig-on yun ang atong pagtuo. Lig-on yun ta sa itong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kita magmatununayon gayon sa pagsunod niya kaniya. O, pagpugi. Mao ni, kaisog, kalikon kapugi. Pugihan gani ka nga musimba matag Sabado, magmakanunayon yun ang imong kaisog o imong kalikon. Kaya naman, sa kanunay, ang Ginoo nagatawag kayo na nato. Kita na kayo napabulbungon
Hinoon tungod usab og sa dakong kakulian mao na watakari. Unya, makaya lang o mahimo na gid kalawasan ang makaya naman yun ang pagpugi sa pagsimba sa adlaw Sabado. Ang Ginoo magabubuo gyud kanato sa atong mga gikinahanglan. Unsa man gikinalan ang kalinaw ihatag gyud kanato sa Ginoo, ang kaluoy ato kanababatnan ug ang dakong gugma. Ug duna kay kaning tanan ang Ginoo, ang Dios gugma man kita usa una po tay gugma sa atong usa-usa. Duna kay kasuko, duna kay naglagot di ko na sa manis nga bayhan. Maglagot bisan mo tanaw lang, lagot ka. Pero imo hunahunahon nga, uy, ang akong nabasa. Awa na. Duna na kay dakong mo kabang na si mong hunahuna, mabatnan na nimo nga ang kalinaw niya maluoy ka aw gumao na nako ning tawhana ning mayhana kay mao ra pag isubos gyud sa bibi ako to nabasahan gabi kun basahan ganina mao na gaduna gyud kay pagpugong pinagi sa dinhi ato gyud mabatnan ang Kristohanong kinaiya alang sa Dios nga pagkinabuhi ning kalibutan mo na kanang tanan kun ato kining mabatnan ato gyud ning mapuy-an ato ning ang atong gibasa sa Biblia o atong yun ang sundon, doon na tayo Kristohanong kinabuhi. Magmanipayon yun ka. Bisa kung sa pagka, tanang tao, kahit paano man na o unsa ka. Tanang tao, mga silingan mo o unsa. Kana siya, purmatik magkaya. Sabi, ano manipayon ba na siya? Ay, ang grasya sa Ginoo naagyon kaniya. Mauna, kana siya, hala, nakaibaw, di ko na nga, naagyon na siya, kanang, kuwan atong kuwan, naagyon na siya dito, kanang, karena namin siya akong gisagubang di atong dapita, atong nasi kan ato bangunon. Nga naman lipan ba siya? Nawis mo siya gatingsi. Ano man siya? Kaya naman ang Ginoo magmatunayon. Basta magsige lang yung sunod sa pulong sa Ginoo. Ikaw, paminaw nila, magulanon ka. Paminaw nila, pero pagtanaw nila. Uy, sana kayo maragaya kayo mga panagway. Kaya naman ang Ginoo nagauban kayo kanato. Nagauban kayo kanya. Mao na nga, pinagi ni ining pag-ampo kining hugot nga pag-ampo. Doon na kay Dios ang kinabuhi ning kalibutan karon. Busa ang pag-ampo sa kanunay aduna na dakong gahom sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi sa atong panimalay, sa tibuok banay o sa tibuok kalibutan. Kaya nga naman, o wala pa mag-ampo ang tanang katawhan. Nahurot na yun siguro. Tungod sa gahom sa pag-ampo, nga way paghunong pag-ampo sa magmatunayon, ang Ginoo naminaw gyud sa mga tao hugot nga pag-ampo, sa mga tao tinud-anay nga pag-ampo, sa mga tao nagasunod gayud kaniya. Mao ni nga kita wa gyud ta magpabaya. Bisan to di pahilantan ta, bisan to ihurot pati mo pamilya sa paghinanap, pero bahala na. Sabi na gyud gyapon sa Ginoo, salamat Lord, kay imong yani Lord, kay dili man ingon nga, sabi salamat Ginoo nga panahon na ron, dili pa kanina Ginoo siya sala. Yan kastigos ni mo kay ko nadunggan nila nga. Sabi salamat Ginoo nga matag iti mo pamilya gigilantan sa panahon gyud na karon. Nakuha kita na igo gyud kas panahon nga tingpong tingilan na tingpong ting ubo sipon mo na dili pasanginan to Ginoo say sala ko nila ngano kunong ipahantangan ang kuno tibuok pamilya gyud kay way kwarta inuman sa pertigong bisura niya way kwarta na sakit pang saon naman lang. Kung pertigyon nilang pagmahay sa Ginoo kung ano kuno sadaan ba kuno sila nga pobre pa kuno kaayo ginutos pa kuno ang maong sakit nga tibuok pamilya gihurot giperti pa naghahanap pila ka bugikan sa inang hangtod kinagamian di naglisod sa mga tambal mao na nga ang pag-ampo gyud na tumikanang ang pag-aruta magbalik-on sa tong kawalingon unya mao ni nga makatabang gyud ang pag-ampo ang hugot nga pag-ampo nga walay paghunong makatabang gyud kini diha sa tong problema sa kinabuhi. Ang pag-ampo walay paghunong may usa ka hindi giban sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon nga kining atong panahon karon lisod kayo gyud asa ta napitaw sa uka morpilitang naglikay Bulit naglikay labi dagang tao, dili ta napitaw unahan kay murag gamay ra niya. Nami kay tuod dito, kinahanglan nga kanang nagyo kay hinigiban nga dala nga dili ka unsahan na mo dunay mag-istorya dahil kuan wala magmas mo na nga protokol gyud subay kita sa protokol kay aron gyud ta malikay kita gyud maglikay sa ato ang pagalingon sa ato nga di ta mataktan na ng mga virus o sa iyo paman kayo mo or manin kayo mo kukandaw kang bless man
Wa ko'y lain nga handom nato mga igsoon nga pinaagi gyud sa gahom nga hugot nga pag-ampo, ang gahom sa hugot nga pag-ampo. Kita minsun magmalig-o gyud ta. O wa kitay kahadlok di kita mahadlok sa atong pagpangilip ng kalibutan na kay duna man tay pagsalig, pagtuo, pagsalig, paghigugma o duna tay dakong kadasig o di na gyud ta mahadlok nga sa atong kinabuhi karong andam kinahanglan mag-andam ta magkanunayon tas pag-andam sa atong tagsa-tagsa kagalingon kay ang Ginoo murang puno kawatan nga ang kamatayon murag kawatan nga mukalit lang nga mo na sa matag karon ug unya wala gyutay hunong sa pag-ampo nga pagpangayo sa Ginoo sa paglikay o sa pagproteksyon nga nato inadlawon tanan. O mao na ni magsuon daghang salamat o may adlaw o happy Sabbath. Rock of ages cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy rib inside which flow be of sin the double cure. Cleanse me from its guilt and power. Not the labors of my hands can fulfill thy law's demands. Could my zeal no respite know? Could my tears forever flow? All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. When my pilgrimage I close, victor o'er the last of foes, when I soar to worlds unknown, and behold thee on thy throne, Rock of ages, cleft for me, let me hide myself in po ta. Ginoon Diyos sa may kawas kita sa mga langit, niningan lang ipagpahulay o Diyos. Salamat sa mga pulong among napatalingugan. Tabangi kami o Diyos nga mga pulong among napatalingugan. Mahimo kining gabayan namo aron usab nga magpabilin kaming likon sa pagpangalagad o pagsimba diha kanimo. O Diyos, gihay kami sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. Ang balaang espiritu sa kanunay magauban kanamo aron usab nga mahilayo kami sa tentasyon nga gidala sa kaaway aron usab nga kami mahilayo diha kanimo. Busa o Diyos, ang balang espiritu mutabang kanamo pinaagi sa paglig-on sa mong pagtuo aron usab nga magmalahotayon kami hangtod sa mong pagbalik. O Diyos, lig-una usab ang tanang miyembro sa Adventista del Septimo Dia, maging ilabi na o Diyos sa miyembro sa Iglesia sa Tutay nga kami magmalambuon sa pagpangalagad ug pagsimba diha kanimo aron usab nga ang Iglesia sa Tutay magabarog hangtod sa imong pagbalik. Salamat o Diyos sa pagtubag sa mga pag-ampo kay kinang ginasalig ug ipasalamatan tungod lamang sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen.